Tunan ang kamatuoran mahitungod sa pagkamatarong. Nini adlaw atong tunan ang tinuod nga pagkabalaan. Tungod kay ang pagkamatarong ug ang pagkabalaan kanunay na silang mag-uban. Kanunay silang mag-uban. Dili mahimong mabulag ang pagkamatarong diha sa pagkabalaan. Dunay duha nga kanunay anaa. Dili mawala ang usa. Kay kung mawala, ang paglihok, wala na'y kasiguruhanan kung matarong ba. Busa, atong tunan, kining tinuod pagkabalaan, ato namang natunan tumiyagi ang pagkamatarong. So, tanaw na to ang pagkabalaan. Kining tinuod nga pagkabalaan. Kay daghanon mga tao nga nagtawag sa ilang kaugalingon nga balaan. Daghang mga tao nagtawag sa ilang kaugalingon nga matarong. Apan sumayagi atong himbawan ang kamatuoran diha sa pagkamatarong. Karon ang atong tunan kining mahitungod sa pagkabalaan. Unahon ta pagbasa ang Roma kapitulo 19. Kapitulo 6, bersikulo 19. Nagasundi ako ingon nga tao tungod sa kanayahon sa inyong unod. Kay ingon nga inyong gitugyan ang inyong mga bahin sa lawas, ingon nga mga ulison sa paghugawan o sa pagkamasupilon ngadto sa pagkamasupilon. Ingon usab karon nga gitugyan ninyo ang inyong mga bahin sa lawas. Ingon nga mga ulison sa pagkamatarong ngadto sa pagkabalaan. Okay. Sumatod pa ni Apostol Pablo nga maingon nga kaniadto ang atong mga lawas, ang atong kaugalingon, atong gitugyan ngadto sa kasalanan, karon nga naa na kita sa Ginoo, atong itugyan ang atong kaugalingon ngadto sa Dios diha sa pagkamatarong uban sa pagkabalaan. So diha sa pagkamatarong naa gyud ang pagkabalaan. Ug diha sa pagkabalaan naa ang pagkamatarong. Tungod kay kini mao ang dagway sa Dios. Ug ang tawo nga iyang gibuhat niya sama sa iyang dagway. So atong tanawon ang Roma 6:22. Apan karon sa ipangigawas na kamuhikan sa sala o nahimo ng mga ulipon sa Dios. Ang inyong nakuwang balos mao ang pagkabalaan o ang sanbutan ni ini mao ang kinabuhi tayo. Okay. Sumatod pa ni Apostol Pablo, kamo karon nahigawas na ug nahimo na kamong ulipon sa Dios. Og nahimo na nga ulipon sa Dios, matod pa, ug ang balos niini mao ang inyong pagkabinalaan. Og kini mao ang kinabuhi nga walay katapusan. Atong tanawon ang disenyo sa Dios sa dihang gibuhat niya ang tao. Sa dihang gibuhat niya ang tao, sa unsang dagway niya gihimo. Sa Genesis kapitulo 1, bersikulo 27. Gibuhat sa Dios ang tao sa iyang pagkalimong dagway. Sa dagway sa Dios gibuhat niya sila. Lalaki ug babae, iyang gibuhat sila. Okay. Matod pa sa Biblia, gibuhat sa Dios ang tao sama sa iyang dagway, babae ug lalaki. Sa Episo 4:24, gipasabot ni Pablo ang dagway sa Dios. Ang dagway dili na siya imong naong. Ang dagway sa English image. Ang naong sa English face. So dili naong ang dagway, kundi kinatibuk ani mong hulagway. Dili naong. So gingon ni nagibuhat sa Dios ang tao sama sa iyang dagway. So atong tanawon ang Episo 4:24 giun sa pag-explain pagpasabot ni Pablo ang dagway sa Dios. Episo 4:24. O gisuod ninyo ang bagong pagkatao sa tinuod niya pagkamatarong o pagkabalaan buhat sa dagway sa Dios. Okay. Ang dagway sa Dios matud pa ni Pablo, mao ang pagkamatarong ug ang pagkabalaan. Kini nga dagway dili ni siya madaan. Ngano man kay dagway ni siya sa Dios. O kining dagway sa Dios
mao ni ang iyang himaya. Mao ni ang iyang himaya. So dili ni madaan mo nang matod pa ni Pablo, isulob ninyo ang bag-ong pagkatao. Nga sa tinuod pagkabalaan ug pagkamatarong gibuhat sa mo sa dagway sa Dios. Buti pasabot kung usa ka tawo balaan ug matarong, iyang gisulob ang bag-ong pagkatao. Dili na madaan tungod kay kini mao man ang dagway sa Dios. Mao ni ang himaya sa Dios. So sa diyang gibuhat sa Dios ang tao, gibuhat niya babae ug lalaki sama sa dagway. Nagpasabot nga gibuhat niya ang tao nga balaan ug matarong pareha niya. Lamang ang tao nakasala. Ang sugo sa Dios ngadto sa tao nagingon, dili ka magkaon sa kahoy nga naa sa taliwala sa tanaman. Ang kahoy sa pag-ila sa maigdautan. Kay sa adlaw nga mukaon ka, mamatay ka gayod. Dili mapugnan tungod kay ang puwersa sa kalibutan mauman ang pangibog sa mata, pangibog sa unod ug ang garbo sa kinabuhi.